Mayong buntag sa tanan, o sa di pa ko magsugod, akong gibati ang tanan, og maayong Pasko, og malipayong bagong tuig sa tanan. Hope nga kitang tanan malipayon, bisan sa man sa sitwasyon nato karon, no, sa ato ang kalibutan, nagyapon tay paglaom diha gikan sa kang Kristo. Mo nang ato ang giselebrar ang iyang pagkatawag, ang iyang pagkamatay sa dihang kaning adlaw nga Pasko. Og mga maayong bagong tuig sa tanan. Kung nagsunod mo na ata sa usa ka series about sa mga kanta nga gibuhat sa mga individual nga tao para kang Hesukristo. Nakadungog ta sa kanta ni Maria, sa Anghel, ug karong kabuntagon atong paminawon sad ang gingon nilang kanta ni Simeon. Kung naamoy Biblia, palihog og abli didto sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 25, kutob sa 35. Akong balikon. Kapitulo 2, versikulo 25, kutob sa 35. Ako rin siyang basahon sa English, pero ako rin siya i-translate o Bisayaon niya. Ako rin siyang i-summarize. So, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Lucas, Kapitulo 2, versikulos 25, kutob sa 35. At that time, there was a man in Jerusalem named Simeon. He was a righteous and devout and was eagerly waiting for the Messiah to come and rescue Israel. The Holy Spirit was upon him and had revealed to him that he would not die until he had seen the Lord's Messiah. That day, the Spirit led him to the temple. So when Mary and Joseph came to present the baby Jesus to the Lord as the law required, Simeon was there. He took the child in his arms and praised God, saying, "Sovereign Lord, now let your servant die in peace, as you have promised. I have seen your salvation, which you have prepared for all people. He is the light to reveal God to the nations, and he is the glory of your people, Israel." Jesus' parents were amazed at what was being said about him. Then Simeon blessed them and said to Mary, the baby's mother, "This child is destined to cause many in Israel to fall, but he will be a joy to many others. He has been sent as a sign from God, but many will oppose him. As a result, the deepest thoughts of many hearts will be revealed, and a sword will pierce every soul." Magampo ta. Labing gamhanan og dalaygon ng mga Dios, ikaw among gipasidunggan o gipasalamatan o ginasimba karong kabuntagon, Ginoo. Kay kami nagatuo ikaw ang tinubdan sa tanan. Ikaw ang sinugdanan ug ikaw ang katapusan. Ginoo, akong giampo nga samtang kami nagtuon sa imong pulong, imong i-reveal kanamo pinaagi sa imong balang Espiritu Santo ang mga butang nga ganahan nimo namo nga masinati o ganahan nimo namo nga makatunan. Lord, akong giampo bisan pa man, Ginoo, nga karong panahon, Pasko ug bagong tuig, kami magahinumdum nga ikaw na tao para iluwas kami sa among mga kasalanan. So Ginoo, hinaot unta nga karong kabuntagon sa dihang among gipamalandungan ang imong pulong. Tagan namo higayon ang among kasing-kasing nga mo focus diha kanimo. Hinluoy among kasing-kasing ug tabangi kami sa among panghuna-huna. Hinauta among masabtan ug among kining maaplikal sa amo ang mga kinabuhi ang imong pulong. So Ginoo, salamat ug ikaw among gipasidunggan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag sa pag-usab. Karong kabuntagon ay tulo ka butang nga atong makita nga atong makatunan sa kinabuhi ni Simeon. Si Simeon usa ka tiguang, subala sa atong gibasa, andam na si Simeon mo pahawa ning kalibutan na, andam na siya mamatay ba. Pero giingnan siya sa balang Espiritu Santo nga di siya mamatay hangtod di niya makit-an ang Mesayas nga mao si Hesukristo. So si Simeon dito sa templo, si Simeon di ay usa din siya ka debuto sa Ginoo o niya matarong atubangan sa Ginoo, ug ang balang Espiritu Santo nagauban gid kaniya ug naghuwat pud ni siya sa Mesayas. So mo na ang balang Espiritu Santo nag-ingon kaniya nga di ka mamatay hangtod di nimo makit-an ang Mesayas. So mo na ang gitawag og promise sa Ginoo kang Simeon. So si Simeon ato sa templo, maka-imagine ta nga maghuwat ng taon siya didto nga maabot ang Mesayas.
Mag-wonder siya siyang hunahuna, mao na ba kining batang ani abot? Mao na ba ni unsa ka siya kadakon, unsa itsura niya, kinsa kay mudala niya, daghang na siya mga nasa yang hunahuna. But naabot ang punto sa dihang natawo na si Jesucristo, si Maria ug si Jose padong sila sa templo nga naman ila man ang i-present ang ilang anak, mo man nilang balaod, i-present nila sa mga templo ang ilang kaanakan. Ug sa dihang nakita og ni-reveal sa Holy Spirit ni Simeon ug ningon ang Brother Santo mao na ang Misayas. Ug way pagduha-duha si Simeon ni adto ni Jesucristo or ni Maria o ni Jose. Ug iyang gikuha si Jesucristo, iyang gikarga sa iyahang kamot ug nisulti siya mga pulong nga pagsimba ug pagdaig diha sa Ginoo. Usa sa mga butang nga iyang giingnon nga, Lord, pwede na ko mamatay, nakit-an na nako ang imuhang Misayas or imuhang kaluwasan. Mo ni siya ang magdalag kahayag sa kalibutan ug mo ni siya ang revelasyon nimo gikan sa langit. Si Jesucristo. Makakos ni siya og kagubot sa uban, pero mag-cause ni siya og kaayo og kalipay sa uban. So sa diyang nakita ni Simeon, no, murag atong ma-picture out nga murag lain siya nga panglantawon. Imagine na kung ikaw na kay anak, kuyog imong asawa or bana, naglakaw mo. Padung mo magparehistro. Nya, diha kalit dayon, naitiguang nga mo duol nimo. Wa ka kaila, wa ka kitaan ng tawhana. Di ka tog duol, ug mingon nga mugugos sa imong anak. Tanaw nimo imong hatag imong anak, wa ka kaila gud. Uy, kamsa, sige hatag niya. Unya, wala naghisgot-hisgot siya, may kaingon tala na unsa ni siya. Tarong pa kani siyang paghuna-huna. Maybe some inana ato pero kang Maria na-amaze sila sa mga gipangsulti ni Simeon may hitungod sa Misayas or sa bata nga iyang gikugos. Ug basi nakita pud nila ang expression sa kalipay ni Simeon sa iyang naong nga lipay gi siya nga nakita. Imagine na, pila ka tuig nga naghinuwatay si Simeon nga mao na ba kaniya Misayas karon na ana. Kita na ito, nag-uros-uros, gina si Simeon, no? Nindot na dyan kayo isimba, idaig sa buhay nga Diyos. Nga naman, kay, nanagod nila, mo niya akong kipaabot. Ngod siya, Lord, pwede na akong mamatay. Murag, nanagod. Iyang expression, so murag, na-amaze silang inana. So, ang gibuhat ni Simeon, iya pong gi-reveal ni Maria, o kanato, karon ang hinungdan, nga nung nataw ang Misayas. So, niingon dira sa 34, no? Nga, then Simeon blessed them, iya pong giingon. And siya, this child is destined to cause many to fall, but he will be a joy to many others. So, daghang mga tao no ma-reveal ang ilahang tinuod nga pagkatao. Daghan man nagpakaroon ingnon ato, nagpa-ingnon nga nituo sila sa Ginoo, pero ma-reveal tungod sa bata, tungod ni Jesus Christ. Ug iya pong giingnon si Maria. Kaning bata, mga cause kuno ni siya ni Mary, nga mura kuno og espada nga gituslok sa kasing-kasing ni Maria. Pasabot, makakos ni siya ni Maria o dako nga kasakit. No? Pero di pasabot nga kasakit, kay badlungon si Jesus Christ, nga di magpatuo. Mo man kasagarang kasakit nga masinati sa itong mga inahan, no? Sa mga anak, nga di magpatuo, magtubag-tubag, di magpasugo. Ang itong mga anak mo nang masakitan yung tarang itong mga ginikanan. Pero dili ka na ang ipasabot ni Simeon, kung dili ka tong panahon nga namatay si Jesucristo dito sa cross. Sa akong giingon ganina na itulo ka butang nga atong makita, no? Dire o atong makatunan sa kinabuhi ni Simeon sa diha ang iyang nasugatan si Jesucristo. Una, makita nato diha nga si Simeon kinsa siya. So ang description ni Simeon. Ikaduha, ang iyang pag-recognize, no? Na-recognize niya ang Misayas nga si Jesus Christ, ang iyang gi-reveal sa atoa. Lastly mo na ang revelation, ang iyang reveal sa atoa. Kung kinsa si Jesus Christ, dito kang Maria, o kang Maria mismo, iya siya gi-reveal something. Kumbaga, more siya prophecy, sa giingon pa nila, prophecy, or gitawag na to, sa ubang tao, ingon sila, kanta ko na ni siya, gibuhat. Ganun na kayo mas lagkanta. Kaya ang kanta, mostly more siya poetic na something nga imong gi-express, di ba? Sa imong mga hinigugma. For example, na kay nagustuhan. Siyempre, kung mukanta ka about anak niya, di ka mukanta about mga namatyan nga kanta. Kung dili, about sa gugma. Di ba? Nga imong kabuton ang buwan, imong ihatag. Ang mga kanta ba? Ambot kung kanta ba na or balak. Basta mga expression. So,
Mura siya expression ni Simeon sa kadugay niyang gahuwat sa Mesayas. Di lang si Simeon, daghan man naghuwat sa Mesayas, pero Simeon, sa dihang iyang nakuptan si Jesucristo sa iyang mga kamot, ni-express siya sa iyang gibati. O someone or scholars would say nga, kanta siya nga gi-express ni Simeon. Poetic siya, sumala sa ito nakitaan, diba? Gipang sulti niya. So, una, ang description ni Simeon. Si kinsa man si Simeon. So naay upat ka butang nga angay natong hinumduman. No, si Simeon matarong, na siya sa verse 25. Si Simeon matarong, English righteous, devoto siya sa Ginoo, devout siya. Naghuwat siya sa Mesayas, eagerly waiting for the Messiah. Unya, the Holy Spirit is upon him. So pasabot tao siya sa Ginoo. Usa siya ka magtotoo. But before tamuara ana, makita na to nga si Simeon, tawag siya sa Ginoo, magsusunod siya sa Ginoo, mo na siyang usa siya sa gipili sa balang Espiritu Santo nga mooy mo reveal about ni Jesus Christ, mo recognize kinsa si Jesus Christ ngadto sa mga katawhan. So imagine again ang senaryo nga makita nimo nga nagkasugat sila, si Simeon naghinuwatay dito nga mao ba ni naabot na gid ang panahon ug manang ni-express siya ug iyang gi-recognize kinsa si Messiah. So baliko na to unya taud-taon ako ni siyang i-save ang pinaka best part sa kaninga sermon about ni Simeon. Muambak sa ta, mulokso sa ta diri sa iyang pag-recognize ni Jesus Christ. No, iyang gi-recognize si Jesus Christ as the Messiah. Ningon pa siya dira sa 20 city that day the Spirit led him to the temple. So when Mary and Joseph came to present the baby Jesus to the Lord as the law required, 28, so Simeon was there. He took the child in his arms and praised God, saying, Sovereign Lord, now let your servant die in peace, as you have promised. I have seen your salvation, which you have prepared for all people. He is the light to reveal God to the nation, and He is the glory of your people, Israel. So iyang gi-recognize nga si Jesus Christ, dili basta-basta nga bata lang. Si Maria, ay ang gikugos ni Maria, kundili mao kini ang Mesayas, maghatag kunog kahayag ug revelasyon gikan sa langit dito sa iyang mga katawhan. Now, pahinumduman ko kamo nga first time nila nag-meet ni Mary ug ni Simeon, wa sila kaila. Wa kay bao si Simeon nga dito na tao sa asa na tao si Jesus Christ, asa dapit ng lugar kay kung kay bao siya ni adto siya, di ba? Pero naghuwat siya sa temple nga naman, may sugo sa balang Espiritu Santo niya, mahuwat dito. So sa diyang nakita niya, murag ato makita nga wa gid siya alamag aning bata, pero iyang gi-recognize nga kaning bata ang Mesayas. So, kumbaga, daghag bata nga dito, di ba? Kay i-reveal ay ila man ang i-present ang ilahang mga anak dito sa templo. Daghang mga bata dito nga nagtapok, pero unsa may chance ni Simeon nga masipyat nga ma-reveal or ma-recognize niya ang Messiah? 0% nga naman. Kay na ang balang Espiritu Santo nga nag-uban niya. Nagminaw siya sa balang Espiritu Santo. Sa dihang nakita niya si Jesucristo, iyang gi-recognize si Jesucristo, iyang gi-express ang iyahang dugay na nga gibati para sa Ginoo, iyang gisulti nga tuog nakaingan ko siya nga pwede na siya mamatay. Kumbaga, murag ka nang sa expression sa Bisaya nga, Lord, pwede na ako mamatay. Kumbaga, imo nang nakuha, di ba? Nakuha nimo tanan imong ganahan or naabot ng ganahan. For example, ang ubang tao nga basta maminyo lang ko kanang mga tao nga lisod dugay na tiguwang na ba nga wa pa naminyo. Mga sa makaminyo lang ko. Sa diyang naminyo sa Lord, pwede na ako mamatay. Murag ina nang expression ba no? Kung inyo ma-picture out niyo, ina murag mo na gid ni, mo na ni akong gipaabot sa pinakadugay sa akong kinabuhi. Kung imong tan-aw no, ang description man gud ni Simeon, deboto siya sa Ginoo, matarong siya, no, murag alagad gid siya sa Ginoo, ba nangalagad gid siya sa Ginoo. So kumbaga mo na gid ang kinabuhi. Sa dihang nakita niya si Jesucristo, mo na nakaingon siya nga, Lord, pwede na akong mamatay, nakita na nako ang kaluwasan dili lang sa Israel kundi sa tanang katawhan. Apil ang iyang kinabuhi. So mo na yung gi-express. So maka katuntaw daghang butang diri kang Simeon, no? Sa dihang nanginahanglan ta or naghuwat ta ni Jesucristo, or sa dihang wa pa ta nakaila ni Jesucristo, wala pa ni sulti na to, wa pa ni sugid ka na to about ni Jesucristo. Sa dihang naanay tao nga ni sugid ka na to about ni Jesucristo, sama ba ta ni Simeon nga
nagurus-urus sa kalipay. Nga mo niya akong gipaabot. Oo ni. Maybe sa uban ka nato no, nakaila sa Ginoo sa dihang gi-sharean ta sa atong mga close friends, maybe gi-invite ta sa simbahan ug naka-learn ta about ni Jesus Christ nga kani day si Jesus Christ nagpakamatay kanato ug nitubo ta pinagi sa pagbasa sa iya mga pulong. Pero ang pangutana, inana ba ta sama ba ta ni Simeon sa diyang nakita niya si Jesucristo, no? Nga expressive kayo siya, nga ni kanta siya, ni buhagay siya mga kadugay na nga gitipigan sa iyang kasing-kasing nga kalipay nga sa diyang nakita niya si Jesucristo. Ngayon nakita unta sa dihang muatubang ta sa ato ang buhi nga Dios, whether sa ato ang balay, sa simbahan, sa diyang mukanta ta, or mukanta ba ta? Ato bang simbahon atong buhi nga Dios? Or basin kada Domingo ra. Yan, ikabot ka Domingo, di pagid kaayo ta mo kanta, di kita mo express, no? Muna problema na to. Inata, sama unta ta ni Simeon ba? Nga, sa dihang nakita niya si Jesus Christ, ni iyang gibuhagay, iyang gibati, inana unta ta, no? Di tam, watay pakibakin sa atong tapad, atong nasa atong tubangan, sa atong luyo. Ang atuan ang yung hunahunaon nga kini, ang dugay na nga akong gipaabot, ang kaluwasan nga si Kristo mo, kini akong Ginoo mo, kini akong hari. Ug mo na ako siyang simbahon, ako siyang kantahon, bahala na ng ubang tao diya, unsa ilang isulti nako. Di ba, kung maingon sila na, unsa naman ni siya, oy, mo kanta naman ni siya. Well, para ni sa Ginoo, di ba? Excited man ta nga nakita. Inana unta ta sa dihang atong mahunahunaan ang atong Ginoo. Di ba? Himo na to nga habit nga malipayon ta nga mga daig sa buhi nga Dios. Dili lang kada Pasko nga makainomdom ta sa pagkatao ni Jesucristo, kun dili kada adlaw, kada oras ug kada minuto, kada segundo sa atong kinabuhi sa dihang atong mahinumduman ang kaayo ug ang gugma ni Jesucristo nga iyang gihatag diri kanato. Hinaota nga di nato pugna nga atong gibati, no? Maka-express man gyud tag something or maka-express tag mga maayong butang ngadto sa atong mga hinigog, how much more sa atong Ginoo. So mo na tong challenge karong kabuntagon nga hinaot unta nga expressive ta nga atong simbahon atong buhi nga Dios. O ikatulo, ug last, nabutang ang revelasyon ni Simeon, una about sa Mesiyas, ni Jesus Christ, sa bata, kaduha ni Mary. Ingon siya dira sa 34, Then Simeon blessed them, referring to Mary and Joseph, and said to Mary, the baby's mother, This child is destined to cause many in Israel to fall, but he will be a joy to many others. He has been sent as a sign from God, but many will oppose him. As a result, the deepest thoughts of many hearts will be revealed. Anya, yung revelation ni Mary. And a sword will pierce your very soul. Si Mary ang gisgutan na. Pero ato sa taon na, sa bata. Revelation niya about ni Jesus Christ. So, balik ta ni Simeon. Si Simeon, kasagaran mo ni siya mga taong dili kayo kuha ang credit, no? Especially, wala kayo siya maisgutan about sa Pasko. Mas more likely, ato maisgutan about Pasko, si Mary, si Joseph, syempre, si Jesus Christ, yun ang reason o essence sa Pasko. Mga shepherd, makahisgot pa kita sa ubang animals, but si Simeon, wag kita kahisgot niya. Pero, usa ni siya ka-importante nga tao, si Simeon, nga naman, kaysa sinugdanan pa lang, iya nang gi-reveal kinsa si Jesus Christ. So, kung Pasko, atong kasagaran may numduman, Christmas tree, Santa Claus, mga inana, no? Pero ang mga Kristohanon, mga ingon sila nga, si Jesus Christ na tao sa manger. Sometimes, dira ratamuhonong, no? Atong gitanaw si Jesus Christ, baby, cute na sa manger. Sacrifice siya, dito siya sa manger. Kaya naman, walay kwarto. Pero sa dihang atong gibasa ang pulong, nga giingon ni Simeon, atong makita dira ang revelasyon. Nga si Jesucristo, wala lang nagpabilin dito sa manger, kundi naa siya'y rason nga nung niari siya ng kalibutan na. Ug mo tong giingon ni Simeon nga gikan siya sa Ginoo nga mag-cause siya nga ang ubang tao malaglag, ang ubang tao malipayon nga naman. Ato na siyang makita sama sa kang Pedro ug ni Judas or ni Judas. Duha ka lain-lain nga tawo nga nag-uban ni Jesus Christ. Sa dihang mutanaw ta ni Judas iyang tridor si Jesus Christ yung gibaligya. Si Pedro kay kuan siya, nirepent siya, no? Nangay siya pasaylo sa Ginoo. Una nahadlok siya pagdakop ni Jesus Christ, but then suddenly na realize siya nga uy mo gid din yang Ginoo. So nangay siya pasaylo og iyang
devout ang ihang self dito ni Jesus Christ. Duha ka lain-lain nga mga tao. Sa giingon pa sa revelasyon ni Simeon nga naay malaglag ug naapoy malipayon. Nga naman nakita nila ang Messiah. So pasabot ma-reveal ko no ang katong mga nagpakaron ingnon lang, no? Ug ma-reveal pod og katong tinud-anay gyud nga naghuwat ni Jesus Christ. Dili lang si Judas ug si Peter, kundi daghan pod nga mga tao nga ginana. So same sad sa ato no? Jesus Christ would reveal sa ato no? Kung kinsa gid kato ang mga tinud-anay nga magtotoo o nagsunod kang Hesukristo ug katong nagpakaron ingnon lang. Simba lang, moana lang, attendance, nana. Let me tell you, nga ang Ginoo kay bawas atong mga kasing-kasing. Kani revelasyon nga si Jesus Christ walang muhunong dito sa gitawag nato og manger, kundi iyang gitapos ang tanan. Especially ang kasalanan, iyang gipasaylo pinaagi sa iyang pagpakamatay ngadto sa cross. Umunang atong nasinati karon. Pasalamat sa Ginoo no, nga naghatag siya og kaning iyang pulong, ang Bible nga atong ginabasa ug atong nakita no ang sinugdanan hantod sa katapusan. Sa ilang panahon ato ka Simeon lisod to siya. Mo nang si Simeon kinahanglan nga iyang i-reveal kanong naa si Jesus Christ. Maybe si Mary ma-overwhelm si Mary tungod kay, nanay ang anak, iyan ang gitaw, nagkalisod mi, pero ako gyapong nataw, cute kay si Jesus Christ, o ako ning, daghan na siya plano, no? Ako ning saninaan, ako ning pakanon, ako ning alagaan, ako gining tudluan, ug matarong, inana, usahay na overwhelmed, no? Maybe some, ang ubang atong mga ginikanan dire makarelate sa dihang una nimo nakit-an ang imuhang anak. Ug that moment nga, lipay kayo ka. No, nakit-an nimo imong anak. Bisag ang mga amahan, makit-an lang anak, uban muhilak gud. Excited sila. Maybe si Mary ma-overwhelm o gi-remind siya ni Simeon ang revelasyon niya o giingon. Para kang Mary kuno mura kuno espada nga mutuslok sa iyang kasing-kasing. So pasabot bukon tugmukon ang kasing-kasing ni Maria ug mo nay revelasyon ni Simeon kang Maria. Pasabot atong nahibaw sa atong gibasa ang Biblia, atong basahon ng Bible, atong nahibawan, unsa man ato ma-picture ana. Na-picture nato nga si Mary nagbarog atubangan sa iyang anak. Nga wa nay kinabuhi didto sa cross. Sakit kayo na siya para sa inahan. Mo nay pasabot ni Simeon. Sa ilang panahon mo pakabot si Mary ana. Patsato kay bawo na ta naman sa Bible. Pero imagine, na kay gihigugma ginikanan nimo, imong igsuon baron, imong best friend, or imong uyab, imong asawa, imong bana. Imagine na nga, kanang tawhana, murag imo ginang gigugma og maayo. Kumbaga, mo ingon, ang ubang tao mo ingon, di ko mabuhi kung wala ni siyang tawhana. Imagine na kanang tawhana, nasa imong atubangan, namatay or gipatay. Diba, sakit kaayo para nimo. Mo ingon ka nga, dapat justice, o nagpatay, inana, diba? So muna, ang gibati ni Maria, ug mo nang pasabot ni Simeon nga, murag yung imong kasing-kasing gituslok sa kasakit. Ano yung mang gi-reveal niya nga, si Jesus Christ, di lang ni siya baby nga cute, nga mo na hinumdumi, nga kani, si Jesus Christ, ang kaluwasan, ang Mesiyas, ang magdag, kahayag sa kalibutan, pinaagi sa iyang pagpakamatay didto sa cross. Iyang gi-reveal kang Mary o kanato nga si Jesus Christ ang Pasko sa pagkatao ni Jesus Christ di lang dito sa manger nga inana oy na mga nagsimba niya kundi abot na gid na didto sa pagpakamatay ni Hesukristo sa cross. Ug mo na ang revelasyon ni Simeon kang Hesukristo o kang Mary o kanato atong katawan. Ug atong makatunan o atong ma-apply sa atong kinabuhi nga gi-reveal na sa Ginoo nato si Jesus Christ. Ang pangutana ato ba nang wa ba na nato na miss nga oportunidad nga gihatag sa Ginoo sa ato? Sa unang ilang panahon sa una na mga gitawag nila katong mga nagpakaron ingnon no, mga leader sa religious group nila dito, mga Pariseo, nga ingon sila magtotoo kuno sila ni Hesukristo. Pag sa dihang nana si Jesus Christ, wa sila motuo ni Jesus Christ, ilang na-miss ang Messiah. Wa sila naka-recognize sa Messiah. Nga naman,
busy kay sa mga na inana. Pero gihatag siya nga senyales gikan sa Amahan, si Jesus Christ, para kanato. Inata di na to ma-miss. Sa ato ang panahon karon unsa man ang senyales, asa man nato mabasa ang revelasyon about ni Jesus Christ. Siyempre sa ihang pulong. Ug uban ka nato, gi-take for granted lang ang ato mga Biblia, di nato basahon. O iya, kung naay something nga mo come up, naay butang maabot, mga kalisdanan or mga question nga di ka kasabot, nga di ta kay baon sa natong buhaton nga naman. Kay lack ta sa understanding nga gihatag na unta, kumbaga gihungit na sa Ginoo ang panghitabo, gikan sa kasinungdanan hantod sa katapusan, ug kinsa si Jesucristo unsa yang gibuhat na dira, kita lang gyud ang wala nakita. Uban kusog pa kay mga sinyalis sa Ginoo, Lord, tagay kog sinyalis Lord nga kung uwan ron di ko mo trabaho. Ana, ang uban maingon pa nga sinyalis, Lord, tagay kog sinyalis nga mao na gid ni akong higugmaon hantod sa hantod. Ngina nga mga sinyalis no. Pero kung imong ingnon, kung imong laktod hunahunahon, gihatagan na ta og sinyalis sa Ginoo. Muna ang Misayas pinaagi sa iyahang pulong. So mo na ang challenge na to, atong basahon ang pulong sa Ginoo. Atong pamalandungan kinsa siya ug unsa iyang gibuhat ug iyang mga saad diri kanato. So sa giingon pala ko ganina, ni-skip ta ganina sa description ni Simeon kaya akong i-save para sa pinaka last nga part. So mo ni ang last nga part, ang description ni Simeon. Ato mabantayan dira nga si Simeon usa ka matarong atubangan sa Ginoo. Deboto siya sa Ginoo ug naghuwat gid siya sa Misayas. Ug napod ang balang Espiritu Santo sa niya, nag-uban, imagine na siya gud ang gipili sa balang Espiritu Santo. Pasabot, matarong gid siya nga tao diha sa Ginoo. Pero sa dihang iyang nakita si Jesucristo mo niyang gisulti. Akong basa sa English, ingon siya, Sovereign Lord, now let your servant die in peace as you have promised. I have seen your salvation, which you have prepared for all people. He is the light to reveal God to the nations, and He is the glory of your people, Israel. Sa verse 13, ingon siya, I have seen your salvation. Nakita na nako ang imuhang kaluwasan. Pinaagi sa pagkita niya ni Heso Kristo. Kumbaga kung si Simeon, kung atong tanawon, matarong, deboto sa Ginoo, matinumanon siya, kanang typical gid no nga ato makitaan, maybe pastor siguro ina na nga makitaan to mga oy kani tao gid niya sa Ginoo. Pero sa dihang iyang nakita nga nagikulang sa iyang kinabuhi. Sa dihang iyan ang nakitaan si Jesucristo. Dito niya gibuhagay iyang gibati. Iyang gikantahan, iyang gidaig, ug iyang gingnan. Pwede na ko mamatay nga naman. Iyang nakita ang kaluwasan nga mao si Jesucristo. Pasabot lang yun. Nga bisang unsa ka kamaayo, makabuhat kag mga ayong butang, makadonate ka dira, unsa na imoy donate dira. Ikaw na siguro ang pinakamaayo nga tao sa tibuok kalibutan. No, name people nga moingon ka nga, oy maayo kay na siya, buutan kay na siya, mo tabang gina siya, mo inana na siya. Pero naginay kulang. Ngayon ka, musimba na siya every Sunday. Di lang musimba, serve pag gina siya, limpyo na siya, inana, bahala na siya, di na siya i-recognize. Pero mubuhat gina siya para sa Ginoo. Pero naginay kulang. And I hope nga di na nato ma-miss. I mean, we could be busy. Pwede kita ma-busy sa tanan buluhaton para sa Ginoo. Pero na-miss nato ang punto sa kaluwasan ug mao kana si Jesucristo. Take note sa giingon, pagkita niya ni Jesucristo, niingon siya nga pwede na ko mamatay nga naman. Pwede na ko mamatay. Sa imong gipromise na ko Lord nga kailangan makita ko sa Misayas or kaluwasan og si Jesus Christ mismo ang kaluwasan, dili ang iyang gibuhat kundi si Jesus Christ. Kung imong basahon imong Biblia ato makita dira ningon si Jesus Christ mismo, I am the way. Wala siya maingon ang akong buhaton ang the way, ang akong pagpakamatay sa cross ang way, ang cross may way, kani akong mga disciples ang way, ang simbahan may way. Wala ningon siya, I am the way. Pasabot siya, si Jesus Christ ang kaluwasan ug mao na ang kulang sa ato ang tanan nga si Jesucristo. So munang sa dihang magselebrar ta sa Pasko, atong mahinumduman nga di lang si Jesus Christ nagpakatao, kundi siya ang kaluwasan nga iyang gihatag, ang iyang kinabuhi para kanimo o para kanako. Kanatong tanan. Gingon ra, which you have prepared for all
people, tanan, katawhan nga mutuon ni Hesukristo. Siya, si Hesukristo. Siya ang kulang sa tanan. Bisag unsa pa na kabuutan kung walay Hesukristo, walay kaluwasan. Akong balikon. Bisag unsa pa na kamaayo, ka-righteous, bisa magluhod-luhod pa na siya drag kamilyon dira para iyang gidiboto ang iyang kagalingon. Kung walay Hesukristo sa kinabuhi, walay kaluwasan. Ug mo nang importansya sa Pasko nganong natao si Hesukristo. Kay iya jong gitapos, iyang pakamatyan. Ug mo nang gi-reveal ni Simeon. Ngano man, para naay kaluwasan ang tanan. Ikaw ug ako naay kaluwasan tungod ni Hesukristo. Iya kang gipakamatyan, ug ako sing gipakamatyan. So ang challenge para kanato karon sa mga tao nga busy kayo sa simbahan or maybe dito sa simbahan, nga latagaw lang inana. Ang Ginoo naghatag na sa iyang gasa para kanato. Ug mao na si Jesus Christ himself. Andam ka ba mudawat kang Hesukristo? Maybe ikaw to ang usa ka tawo nga something nga moing ka na kulang. Nanakoy kwarta, nanako tanan, pero nadyo'y kulang. Let me tell you, ang kulang sa imong kinabuhi sa Hesukristo. Ang naghahatag ka na itong tinud-anay na kalipay, dili ang kalibutan, kundi si Hesukristo lamang. So ako kikang awhag, inbitarte ka nga dawaton nimo si Hesukristo sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pagampo na to masturya ang Ginoo, so storyahi ang Ginoo nga imong istorya kaniya nga nanginahanglan gyud ka og mangluluwas, nanginahanglan kaniya nga naagi something nga kuwang sa imong kinabuhi ug siya imo siyang dawaton ug papuy-on sa imong kinabuhi. Maybe karon kung ganahan ka, unyang gabi naara nimo. Kung gingon pa gihatag na sa Ginoo ang gasa, naara nimo ko imong dawaton. Challenge po nako sa mga katawhan nga nakailan na ni Hesukristo ug ilan ang gidawat si Hesukristo silang kinabuhi. Simba na sila, nangalagad na sila. Ako i-challenge nga, ato nang ikinabuhi. Padayon ta, nga ato ipakinabuhi. Nga ipakita na to, kinsa si Hesukristo sa atong kinabuhi, sa atong lihok, sa atong storya. Most importantly, ang ato ang pagtuman sa iyang mga sugo kanato. Ato siyang i-share. Atong ingnon, atong mga kaila. Sa dihang mag-celebrate tag Pasko, himuon niya atong oportunidad nga atong isulti sa atong mga atong isangyaw sa atong mga kapamilya, sa atong mga friends, unsay tinud-anay nga essence sa Pasko. Di lang ang manger, kundi si Jesus Christ mismo nyari para pakamatyan tang tanan. I hope nga kitang tanan pinaagi sa Blang Espiritu Santo nga naatay kusog o kabagagnaw nga mustorya or musangyaw about ni Jesus Christ ug iyang gibuhat para kanato. Akong balikon, si Jesus Christ ang atong kalawason. Maying Pasko sa tanan, magampo ta. Labing gamhanan nagdalaygon na mga Diyos, salamat, Ginoo, sa imong pulong nga nagapahinumdum ka namo. Kasi Kristo lamang ang kaluwasan, dili ang amo ang binuhatan. Bisan si Simeon, Ginoo, nga usa ka tarong, matinumanon nga magtotoo kanimo, naapagyoy kulang kaniya, ug mao kana si Hesukristo. Ug Lord, naabot na atong nga time. Ug wa kapugong si Simeon sa iyang gibati ug nag-uros-uros nga gibati ug iyang yung gi-express diha kanimo, especially kang Jesus Christ. Yang gisulti ang mga maayo nga pulong hinauta nga sama ni Simeon inana pod mi. Hindi mi maulaw nga ma-express sa among gibati diha kanimo, Ginoo. Bisan Lord akong giampo nga ikaw hikap sa tagsa-tagsa nga kasing-kasing sa mga tao nga wa pa kaila kanimo, Lord. Ikaw, Lord, maghahatag o kalamdagan silang una-una o kasing-kasing. Mas sila mismo, pagkasinati sa among mga nasinati sa dihang amo ikaw, dawat nga isip nga Ginoo ug mangluluwas. Ug bisan, Lord, sa mga katawhan nga dugay na nga mang totoo, nagpadayon, bisan nagkalisod ang kinabuhi akong iampo, nga ikaw magkapadayon ug hatag nilang kusog, maghatag kanila og boldness nga ilang i-share, especially karong nga time, Pasko, nga ilang isangpit or ilang isangyaw imong buhi nga ngalan ug unsay imong gibuhat. Ginauta nga katawhan, malipayon dili tungod sa panghitabuan ni kalibutan kundi dili kay tungod anaa ka sa among mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ginoo tinuod nga ikaw among kaluwasan.
Kanang Ginoo akong gipangayog pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.